Perwisyo ang dala sa baha ngadto sa mga motorista ug mga residente sa Barangay Bunawan ug Lasang, Davao City kaganinang buntag. Atong sayron ang dugang detalye ini pinagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara taman tuhod ug hawak sa tao ang tubig baha sa mga nasangpit nga lugar. Tagahawak nga baha ang miperwisyo sa mga residente sa Purok 6A, 7B ug 7C sa Barangay Bunawan. Ang kabalayan gisulod sa tubig. Ang mga kabtangan nahumol sa baha. Busa ang pipila sa kalsada nagpadaplin samtang nagpaabot sa paghubas sa tubig. Taga-dali ng tubig ito. Tuhod? Oo, taga-tuhod. Lampas sa tuhod ang unahan diya sa unahan. Ang unanay yun pag mukusog ulan. Oo, inanay yun eh. Dako yun ang tubig diri pasagi. Ang ulan gikan sa bukid. Hapak yun diri sa mga. Mga alas 3. Tapos tingnan namin nga kuan na abot kalit ang tubig ba ning kuan diri sa kuan kasada. Oh, may kabalo nga. Kay nangatog mo ni. Sa kuan lang karon kay ginamonitor lang ang dagan sa tubig ron dito sa tulay nya kining mga drainage dito ron mao po nang gipanginloan ng mga bangag-bangag diri. Hasta mga motorista na perwisyo sab. Diin may resulta sa taas nga linya sa mga sakyanan nga nakapatanggong sa daghang pasahero. Langanin jud kay mabasa jud ko. Langanin ko. Dinhi sa Purok 7B mga kapuso makita ninyo nga lubog na gyud sa baha ang ilahang lugar. Gani kini nga part sa ilahang lugar makita nato ning mga bata dinhi nga gihimo na ning playground ning bahin niini. Kun diin makita nimo nga naglangoy-langoy gihimo na nilang swimming pool. Delikado kini sa sakit nga leptospirosis nga makuha gikan sa ihi sa ilaga. Nangaligo man po sila, gusto na mo maligo po mi. Hugaw man na diya. Sige lang. Ang ubang residente nagmagahi gihapon nga mubiya sa ilang kabalayan. Ang tubag nila is anad na ani kay permanente na. So di ginamo sila mapugos kay makig-away man ang uban. Ang amo is ginamonitor na lang ginamo nga kung di na gyud kaya dala na mig mga PC nga kung dili gyud kaya bunuto na lang ginamo sila bala mga suko sila. Samtang sa sitio Likanan, Barangay Lasang, apektado sab sa baha. Alas 4 sa kadlawon dihang kanit misaka ang tubig ug banda alas 9 sa buntag na kini mikunhod. Ang mga residente igo na lang sa pagbulad sa ilang mga gamit nga nangabasa. Ingon ani na ang sitwasyon dinhi sa balay nila Tatay Juno Gas diin nakita nato nga ilang ref kisaka na gyud nila no sa ilahang table aron dili gyud maabtan og tubig baha gani dinhi sa gawas atong makita ning pipila ka mga kabtangan nila nga ilahan ng hinay-hinayan og hugas. Karon lang pod sa una naagihan gyapon mi. Kaduha ni ron nga dako-dako nga agas nga tubig diri. Nag-expect ni nga ang baha mugawas diri sa Lasang River no. Pero wala siya nigawas sa Lasang River. Diri siya sa linyada sa Fatima. So kaganina na tagaan mi og alarm naampod ang persa sa PNP no. Ang task force mismo nga station nabahaan pud sila. So nagkandak na lang sila og rescue. Nag-provide na og pagkaon alang sa mga residente ang barangay ug ang lokal nga panggamhanan. Ako si Jandy. Sara miabot sa 250 ang mga pamilya sa Barangay Lasang ug Barangay Bunawan ang naapektuhan sa maong baha. Sara. So Jandy, bisan pa og anad na ang mga tao din ha. Kaya nagkusog mo ulan, muapaw gyud, musaka gyud ang tubig. Doon na ba'y plano ang kaning barangay diya sa Bunawan ug sa Lasang isugyot sa lokal nga kagamhanan nga tabangan sila aron hingpit nang masolusyonan kining problema sa baha? Sara, sumala sa duha ka barangay kapitano kay barangay captain Simuag ug barangay Udenya nga ilahan na ng daan na sugyot dito sa local government unit. Apan doon na magoy mga pipila ka mga luna dinhi Sara nga titulado sa mga residente. Apan dili pod dila mapugos pod ang mga residente sa paghawa kay lagi ang mga residente pod mismo buot pod magtener sa maong luna ug sa ilang mga kabalayan diha sa may sa mga pipila ka mga purok dinha sa barangay Bunawan ug Lasang kay wala sila ilaing kabalhin. Sara. So, munang giningon nga tiis-tiis na lang yun. Dagang salamat, Jandy Esteban.